Sunduhanan eh. Kadala magmanok. Agoy, mo adto na po ni gulang ba? Mangilad na po ni. Mangilad na po ni. O kini magpadulong. Kwarta na ni. Amoy manapi, mampug ka. Ayaw mo sa kawan ka. O sa may mong tuyo dong. Ikaw si Tatang Tarutot, sir? Ay, matakdan na matani mo sakit dong. O sa may mong tuyo dong. Huy, natakda naman ka. Kasakita, uy. Magpatambal ta kunin mo aning akong sakit nga. Siging gagawas-gawas ning akong dila. Tay, pag-awar ako do. Sayon na kaya na dong. Kuniti akong sugod. Orasyonan dati ka. Naayo na ka wala. Murag nanagigamayng alibyo kay panalagsa man na lang ko. Aw, maayo. Kay naayo mong ginagaway ka. Sama sa atong gikasabutan nga kung maayo ka mohatag kag manok nako pero di ka maayo ako'y mohatag og manok nimo. La. Naulian man. Ayad dang. Ano magnaayog yun? Sure po na. Sige tay kay parang hingpit na kung mamaayo nimo. Oh, sige dong, salamat. Nya tay, sige mato na ko. Oh, sige. Salamat. Amping. Isa last. Ulian kag tinuod. Asa naman yung manok kidala? Iba gadalam to kag manok gani ha. Akong gihatag niya kay mo may kasabutan kay og mamayo ko. Ako may mahatag niya. Og di ko maayo, siya mo'y mahatag sa kuha. Mao ba? Karon. Balo na ko. Sige. Lamat ha, lamat. Oh, ito ang gibati. Ang sana giniway, kinanglang kaabot dito. Uy, napoy nagpadulong. Sa alam, hindi ba nimo nakadungog? Napoy nagpadulong. Buang man day ka lang mo gitoklod ga orasyon pagani ko diri. Ki. Ami gi atay po ng susun. Moy. Moy buntag tang. Kabalo na ko sa imong sakit. Naingkanto imong naong sa. Tarungan na. Hindi naging sakitan niya kung gibati tang. Unsa man di mo sakit? Tabangi ko. No, mauli mo ka na. Ba ka na. Kalibo. Usaon na ako ni padayo. Di ka ni bahala na kay kaya ra nani mo. Buang. Mura man tag maigan ta ani. Matay lisod gini mong sakit pero ako na bahala nimo. Sige tindog ari. Na, sige. Pundura ka dira ha. Before ti ka tambalan, sabot sa ta nga kung maayo ka, muhatag kag manok nako pero di ka maayo, ako muhatag nimo ha. Ha? Oh. Oh, sige. Sugda nato. Buniti. Bakungong, tan kung kuro kung bakungong, bakungong, Ayaw na ka! Huy, ayaw na ka. Okay na. Ayaw na mo. Di na kiyo-kiyo. Oh, kana maayo. Ang manok. Oh, ina Ang manok. Oh, sige. Pag-amping sa imong lakaw. Thank you. Sige. Bye-bye. Matay, murag lahi naman pud mong sakita. Huy, ayaw na ka.
Sabi akong sakit ani dagon. Skamon ako tong albularyo ha to. Ah. Husto. Ala na napoy nagpadulong oh. Huy. Oh, di na ko nimo madapi ya. Lah. Amurag di ra kaya ni ko ano yang sakit. Dali ra ni. Sisiw ka ra na. Kanata, kanara sakit. Sisiw. Ngayong hapon. Kol. Ora na mo sakit? Ora na. Kani og kani ang sakit kaayo. Ah. Dali ra na, dali ra na. Gunito, gunito. Okay, orasyon na natin ka ha. Okay, sibog diri kamay, sibog diri kamay. Okay, okay. Takot. Ayo na ka? Sakit ra gyapon kol. Lisuda man imong sakit di ay. Abi na ko. Unsa man ni piang ni or kuan? Ni kalit ra ni gining kadlawon. Ara dagma ka. Wa po gato natulog. Adjus murag makahatag kog manok ani. Man Ay! alibyo. Pre. Ale pre. Kuha ag blubok. Kuha ag blubok. Asa mo gayron? Adara. Diara. Salang buang gining bata agyud. Wala pa man gidagay ka na ulian. Naani, basaan ning blubok. Daraw. Ako ni orasyon ibersikulo 20. Ang kamot na piang or nabali dili na maayo og yam kundili angay na kanang unsa man ni put di ko kabasa sir Putlon na, putlon. di ko kabasa Unsa di mabasa? Klaro ka daw, putlon. Putlon. put Oh, putlon. Nayo wala. Nayo wala. Nayo wala. Are be. Lah? Oh. Ulian. Be atong tiwasog putol wa na naayo, wa na naayo lagi. okay na Wala. okay, Wala lagi. okay na lagi oh Wa na naayo, wa na naayo lagi. okay na Wala. Wala lagi. okay na lagi